Mas Jen, mangutana ko nimo. Kita ma'am sa Young Minds Academy, unsay nakita ninyo aside from training, no, providing training to this Young Minds Academy. Unsay nakita ninyo ma'am nga murabag programa nga masustaining ilahang nakitaan, ilang nasugdan. Unsay mga initiatives nato ma'am sa Young Minds Academy labi gid sa Rafi nga at least na ay mga follow through nga interventions nga buhaton nato nining mga communities nga atong isugdan no atong ipasudlan sa Young Minds Academy. Yeah. Pag human sa ilahang proyekto, gi-turn over na ang mga projects sa barangay, Okay. sa ilahang partners. So, they're still in contact with their barangays. Yeah. Karon, I think summer kay ilahan na sila chance na i-upscale ang ilahang projects. No, pero depende lang kung When you say upscaling, kuan na siya usa na siya ka chance nga maghimo na sad sila og project proposal. Okay. Katong mga nag-implement og projects pero kato nang na shortlisted kay naaman tay process ana sir Yes. nga pag graduation nila katong mga na shortlist kay mao ang kanahatagan og chance para ma-upscale. So karon na summer kay naay mga proyekto nga mag-upscale, kuan siya usa na sad siya ka chance nga maghimo na sa project proposal to para mas mudako pa jud to ilahang proyekto o ma-assistan pa jud nato ang mga LGUs. Pero ang challenge lang karon kay ang katong mga projects nga ginahimo sa katong pag-previews kay maghimo na sad sila og kanang kining kanang mga ideas ilahan na sad tong isuwat kay kanang ato man sa nang gi-train ang ato ang mga scholars on how to make project proposals, write project proposals, unya how to develop projects. so when naghimo sila sa project proposals according to you, naslay chance nga ilaning upon review no kay reviewon mo siya kanang review process upon approval sa proposal naslay kay yun nga ilaning i-implement sa mga communities yes nga ilang gipang identify katong communities nga ilahang na-identify. So, alright there's even one project nga i-adopt sa Naga City kanang through our education unit katong mag-train silang mga batanon on disaster okay. preparedness. Okay. So ang mahitabo Miss Jen, mura siya sa mga programs sa Rafi no in general na ay murag usa ka unit nga mo'y mo handle na ana nga mo'y mo mututok na gyud nga murag full scale na gyud ana bang sistema kanang kuan karon sir kay hinay-hinay pa ta nga nag-identify unsaon ang sustaining aspect niya pero for now it's really katujong ang mga teams ang mag-monitor okay. sa mga proyekto mo teams meaning kini ilahang mga teams sa YMA Academy teams unya once in a while we call the barangay and see kay this really dili ra man jud ni proyekto sa mga bata sir mga kuan man jud ni kanang partnership man jud ni sa LGUs niya gikan jud ni sa LGUs nga kanang idea sad nga ilang ganahan himuon so dako sad ang kanang tabang sa mga LGUs katong mga barangays kay cooperative jud kaayo sila unya ganahan jud kaayo sila mutabang daghan og challenges sa collaboration sa cooperation pero paghuman sa mga proyekto kay dito sad nila na ingon nga nindot man di ay ni nga kanang mga batano nagsugod ani unya amo aning i-sustain pa jud sa amo ang kanang sa ilahang term daw kuno. Very good. Miss Mocha, during the project implementation unsa imong mga realizations? Nga kanang do ang atong gobyerno kay naa jud tay mga gipanukala no nga usahay kay dili jud siya ma-implement ba so kanang murag kulang lang siguro sa follow up jud nga mo implement jud ang tanan kay sama sa among barangay kabalo sila nga naana pero murag wa sila idea kaayo so ang among gibuhat kay nakig-partner mi og usa ka NGO nga murag mo ini seminar nila pag-usab kung unsa jud ang dapat buhaton ana nga katong RA sa DRRM. So, pamaagi ato, nakahimo jud taon mi og kanang among project nga motong DRRM plan nga 5-year plan sa barangay. Though ang among project kay mura siya technical part sa kanang implementation sa mga responsibilities sa government barangay unit ba kay para gud namo kay murag sila kay wala man sila ka-submit ato og kanang murag plan so wa sila budget allocation so mong gamay ilang na
nahimo dito sa barangay. So para namo ang realization na is kanang murag kulang og kanang tutok nga plano ba, dili plano nga kanang unsa na tawag na kanang murag gamay lang nga plano kundi detalye nga plano ba murag mao nang among na-realize dito nga murag kani sila nga mga tao kanang sa government na to kay kabaw jud sila kay unsaon na pero ang kulang lang siguro kay murag pag facilitate jud kung unsaon lang kanang formal nga pagpasok plan, budget and everything. So, you meant to say, kinahanglan nga ang pagplano, dili gid siya haphazard nga paghimo, kundi tutukan tagaan yung higayon, nga kanang estudyohan yun, with complete information nga may basis for the planning. Yes, sir. Alright. So, imuha, Miss Chelsea, kumusta sa may imuha pong realization during your during project implementation? Well, na-realize jud nako na ang kani atong edad ron dili jud ni siya mo hinder sa ato ang service sa community. Okay. So bisag unsa ka kabata, you can still do something. Kay amo kong project, like I said, we deal with the government officials and you don't have to be really young. And na-realize po namo na ang kani sa atong mga barangay, daghan jud kay ni silang projects para sa ato. Ang ato alam jud ang mga tao dapat mo collaborate with the barangay officials. Kay dili man enough na ang barangay lang mo magsigig hatag og projects na ang mga people kay dili sila mo respond to it. Na lastly na-realize po nako na as young as I am, daghan pa jud kay ko pwede madu. And ako sa dapat i-inspire ang other people by, say for example, joining YMA para sila po makadusad silang part. Bisag dili silang own barangay, but others, dako na kayo ng tabang. Yeah. Ninyong duha, how has your time in Young Minds Academy nga naka-apektar ninyo? No, in terms of time. We know nga, you are students. O niya, siguro mga kugihan pag kayo mo, daghan pag yung extra kore. Then, you have YMA. Kana, unsa man siya naka-apektar sa inyo, ha? So pag-apil na ko YMA kay murag risgo jud siya kay graduating naman taon ko karon nga year. Wow. So So, murag congrats, among team kay murag kaming tanan graduating. So ang pagplano gyud namo pag-apil sa YMA kay first ato kay risgo man siya oy pero ganahan man gud jud mi nya di mi ganahan nga kanang di na doon mi ka-avail kay next year di naman mi pwede sa age limit. So mo to nga ni kuan lang jud mi nga sige na bi kay murag na nakadungog big mga nindot nga epekto niya sa among ubang kauban sa eskwelahan Sa nga previous nam say, you're from... UP, sir. Oh, so you're from UP. So, nana po yung mga previous na to nga kuan, Miss Jen? Nanam tayo mga scholars po? Yes. Mo nang ihang mga friends. Mo na yung mga friends nila. So, mo ni naka-motivate ninyo, naka-encourage ninyo. Sila nakamurag nasuya mi silang mga experience ba nga murag Okay. di mi pwede So, meaning to say, magpalampas. sa UP community, murag tunog kayo ang Young Minds Academy? Sikat. Wow. Ano ba? Murag sikat siya ba kay murag like sa among university kay murag gamay ra ang dili way may scholar. Ako maingon siya joke. Oo ba? Murag kanang usay kay nga mag timing nga murag daghan kimi magbag og way may bag kay benefits, you know. So mo na siya ang akong time kay murag hati gyud siya sa school kanang kuan sa napa July Okay, grabe ra ba extracurricular. no ang makaibaw sad ko nga inana gyud ang culture no sa UP nya. You know nga busy gyud kayo nya. Mo na nga ako nakapangutan ako kung giunsan ninyo pag-manage. Among pag-manage jud kay kanang murag tabang jud kay ang concept nga team ba kay murag dili ka So nag-inusara. it's team effort gyud. Team effort jud kay murag usahay ako nami ang problema pod kay classmate mi ato pero pareha jud mig nagbahin-bahin na jud ba para dili jud mabug-atan nag-usag-usa. So mo jud ang among main thing ano nakasugakod jud taon mi kani nga sa among endeavor sa YMA kay nagbahin jud mi sa among time nya planning ahead pod kay kanang example na long exam kanang mga exams ba nya naman sad mi deadline sa YMA so dapat mi nga kuan jud nagplano gyud jud mi. Yeah, very good. Sa imo ha, Miss Chelsea, unsa may nakaapektar sa imo ha? Well, ako kuya kay sa school, kay assisi, kay mahilig mong jud kay na sila theater. So di or jud ko permi like ako ang drama club. Then anak ko. So active sa kaana ha? All right. Nasa ko Now, you have YMA. Yeah, and then nakulbaan jud ko ato kuya kay ano man nga ikaw summer kay mag halos everyday na ako kay ganahan sabi ako mag-workshop na pod og theater so ako mag
what if ako na lang sa ni i-sacrifice ni kay total 4 years naman ko na si training ana. So what if I try something new? So muna kay lisod jud kay siya kuya kay kami graduating masad me Okay. padung college niya. Among teams kay lahi pa jud lahi mig section ba na if YMA kay mura mig lakin sa buhat ani kinsay unsay kuan ani na we end up sparing our Sundays also. Pero kana siya kuya kay murag diha jud mi nakabaw kung saan jud pag-manage sa among time. Wala na may time for, let's say, love life. Di ginakalimtan di ay. Love life in your family. Right. Okay, very good. So, paano jud amo alang jud atong hununa is YMA school, There's no in between. So, kana siya kay na challenge jud mi unsaon na mo pag-balance between academics. At the same time, we're also trying to perform well in YMA. So, muna siya kuya kay challenge kayo sa mga kami kay pag-graduation, kay pag nakaginawa na dyan. Wow. Balik na po sa academics. Salamat. Miss Jen, quick lang kaayo. Pwede nimo unsaon man, no? How can other youth join or take part in initiatives that will bring about awareness and preparedness in times of calamities? Yeah, so kuan mo to giingon ni Chelsea no, ang Young Minds Academy kay kanang dili siya guarantee no nga bisag lingaw kaayo siya kay daghan kay kag mailhan, daghan kag maadtuan, daghan kag kanang ma-learn pero kailangan jud siya og kanang commitment no. So kay nangayangnan mi og leaders sa Young Minds Academy. So karon manawag Yes, ko no sa Miss mga Miss Jen. yeah, mga kabatan-unan, mga parents nga namina karon kung ikaw kay 12 hangtod 20 anyos ngunya ganahan ka motabang sa atong komunidad, ma-train para sa community development, appeal sa Young Minds Academy o sa di sa leadership and citizenship development program alang sa mga batan-on unya. It's pag form lang mo og kanang team of 5, 5 ka buok dapat. Kuan natay duha ka generations. Ang generation A kay 17 to 20 years old, unya generation B kay 12 to 16 years old. Unya daghan tag mga forms nya na ay mga requirements. Ma-download ni ang forms sa www.rafi.org.ph/yma-application or makakita sad mo sa among Facebook na sa didto. So i-type lang sa Facebook search ang Young Minds Academy or kung ganahan mo adto na lang sa URL niya katong sa taas www.facebook.com/YMAERS. So YMAers. www.facebook.com/YMAers or pwede sad ko ninyo tawagan sa amo ang office 412-7234 418-7234 DI 418-7234 local 112. So para mas kuan pa jud mas ma-assistant pa jud mo sa application sa Young Minds Academy. Alright. So, mahigala, balikan nato ni sila, no? Human lamang nining pipila ka mga mensahe o dugang kasayuran. Kahibaw ba mo nga gipahigayon sa Kapitolyo ang Consultative Conference on Youth Participation and Disaster Preparedness niadto December 5 sa niaging tuig? Kini subay sa pagpaningkamot nga mahatagan og representasyon ang mga kabatan-unan sa National Disaster Risk Reduction Management Council kun NDRRMC. Nikabat sa 133 kabatan-on gikan sa Visayas ug Mindanao ang nisalmot sa moong Consultative Conference. Lakip usab sa nitambong si National Youth Commission Commissioner Jose Sixto Dingdong Datas III. Kini si pagtukiraksa naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balitang adunay kalabutan sa atong kalambuan. Planta nga mogaling sa mga plastik nga basura aron mahimo kining fluff fuel nagsugod na pag-operate sa Subo karong buwana. Opisyal nga gibuksan ni atong Pebrero 3 ang 15 milyones ka planta sa Inayawan landfill. Usa kini ka proyekto nga gihatag sa Japan International Cooperation Agency kun JICA sa dakbayan sa Subo. Ang fluff fuel mo'y gigaling nga mga plastik di mahimo kini nga gamiton nga sa sugnod og fuel alang sa mga kumpanya sa semento isip proseso niini sa paggama sa mga semento ingon man sa ilang mga produkto. Mahimo usab nga alternatibo ang fluff fuel sa carbon kun coal ug oil kun lana.
Matod ni Solid Waste Management Board Chairman Attorney Genesis Ponce nga mong proyekto makatabang nga maminusan ang basura sa bag-o lang nga giserhan nga landfill. Mamahimo na makapahimulos ang tanang senior citizens bisan dili pa sila mga miyembro sa tanang mga serbisyo sa PhilHealth gamit ang ilang Senior Citizens Identification Card o Birth Certificate. Kiniubos sa Republic Act No. 10645 na naghatag og kahigayunan sa tanang senior citizens nga malibre na ang membership sa PhilHealth. Nagsugod og epekto ang mga balaod niya Nobyembre sa miaging tuig human gipirmahan ni Presidente Benigno Aquino III ang maong balaod. Nagkanayon ang Public Relations Officer sa PhilHealth 7 nga si Attorney Carisma Agraviador nga kadtong mga nagpanginarunog sa 60 anyos pataas nga maospital automatic na mapahimulo sa serbisyo sa PhilHealth. Dugang ni ini bisan kung nga wa pa narehistro ang senior citizen apan kung ma-ospital automatic nga discounted ang iyang bayranan sa tambalanan nga accredited sa PhilHealth. Ug maungkad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Christy, maayong buntag. Kung ikaw 12 hangtod 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership o citizenship development program alang sa mga kabatanunan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro ug download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipadang to sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haines Street, Cebu City, 6,000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 Local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAers. Ang pagpanawat sa mga aplikasyon kung Marso 7, tuig 2015. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, mga higala, dugang announcements. For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Studies Center at 35 Lopicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitiz Development Studies Center, where a meeting of minds takes place. Ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Eduardo Aboitiz Development Studies Center, manawat na og mga aplikasyon alang sa ikasiyam nga tuig sa Young Minds Academy, usa ka leadership and citizenship development training program. Ang interesadong mo-apply, kinahanglan moporma og grupo nga adunay 5 ka miyembro ubos sa usa sa mga mosunod nga kategorya. Generation A, nag-edad kini og 17 ngadto sa 20 anyos. Ang Generation B, nag-edad kini og 12 ngadto sa 16 anyos. Ang listahan sa requirements of application forms mahimong makit-an ug ma-download sa www.rafi.org.ph/YMA application. Kutob Marso 7, 2015 ang pagpandawat sa aplikasyon. Alang sa dugang kasayuran, mahimong motawag sa 418-7234 Local 112 o kaha mo email sa jenny.leah.tan@rafi.org.ph. To be able to achieve our brand promise of elevating lives and communities we serve, we are looking for qualified and competent job candidates for the scaling up and expansion of our services. Mahigala mao kini ang mga bakante no sa Rafi Microfinance. Trust staff con loan officers is responsible for group formation and management, savings and credit collection, client group trainings, loan utilization checks, and supervision visits. Og mao kini ang mga requirements or qualifications, preferably a graduate of any commerce or business related course, but college level are welcome to apply. Preferably with working experience in microfinance, community organizing, or related fields. Possesses an interest in uplifting the lives of people in communities. Must possess driving skills. Kinahanglan adunay lisensya and can drive motorcycle. Willing to go on daily field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte and Camotes. Bakante usab mga higala, bookkeepers. The bookkeeper is responsible for the accurate and timely recording, classifying, and summarizing of branch transactions.
Mao kini ang mga qualifications: graduate of any accountancy or management accounting, preferably with work experience in bookkeeping, possesses interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. For accounting clerk, ang job summary mga higala mao kini: the Rafi Microfinance Accounting Clerk shall be responsible for assisting the branch in updating and keeping accurate, timely financial records in accordance to the internal control policies. Mao kini ang mga requirements: graduate of any accountancy, management, accounting, or business management with or without experience, at least 20 to 25 years of age, with good analytical skills, literate sa mga higala in Excel, and with experience in enterprise resource planning program kon ERP. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. For qualified applicants, must submit their application letter, resume with recent 2x2 ID photo and transcript of records to the Human Resources Department, Ramon Abutis Foundation Incorporated at 35 Lupicina Street, Cebu City, or email at rafi_hrd@rafi.org.ph. For more information, visit our website at www.rafi.org.ph. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Okay, so balik ta. Doon pa tayo igong panahon mga higala. So, kana no, ato akong pangutana kaganina. Or unsa may inyuhang, what can you say to the rest of the youth who are still to tap into their potential to lead? Yes, Miss Chelsea. Well, ako lang diyang maingon is go out silang comfort zone because you cannot lead if naalang ka permidery. Like, you have to go out and test yourself lang jud. And by doing so, I suggest na youth will join the Young Minds Academy Season 8 because 9 because kanilang jong YMA mo dyan nakatabang na akong go out sa akong comfort zone, and I hope na kaning mga pilron they will be able to do so, sad. So again, encourage them no, to join. Kinsa may itong kontakon, Miss Chelsea, kung ganahan sila nga mo kuan in person, kinsa man? Miss Jenny na yata. Si Miss Jenny lang. All right. So I guess si Miss Jenny. Yes, Miss Mocha, para nimo, Miss. So para na ako kay there's no stopping you guys, mga batanon dira, na para makabuhat og change sa atong community, matud pa ni Mahatma Gandhi, be the change you want to see in the world. So if ganahan ka og sige lang kagreklamo dira, wa jud kay mabuhat. So dapat mo join ka YMA. Season 9 na karon, apply lang si Miss Jenny Leatan or check out our Facebook account www.facebook.com/YMAers. That's capital YMA, small cap ERS, YMAers. So be the change you wish to see in the world. That's all. Miss Mocha, salamat kayo sa inyong pag-anhi dinhi, Miss Chelsea. Daghang salamat kayo. Daghang salamat sa... And yes, Miss Jen, once again imuhang mensahe alang ato sa atong mga kabatan-unan nga naminaw karon. Yes, so ang sa mga kanang kabatan-unan nga naminaw karon, mga parents sad no, mga mama ug papa nga buraganahan sad sila nga i-involve ang ilang mga anak ma-expose sa komunidad, mang-awhag mi nga mo appeal sa Young Minds Academy. Labi na next year, Sir Tats, it will be SK. SK elections, hopefully. Kanang we are also, if you're thinking, kung naguna-una ka nga mudagan kag SK elections next year, mas maayo tingay nga mo appeal og Young Minds Academy kay para training ground ang kuan, no? O pagpangandam sa imuhang Yes. kuan kay nindot sa ding avenue no, kay you will know basic research, social research, asset-based community development, kani si Sir Tats kay ato ang maning expert Suki. resource speaker. Suki. Suki. Onya daghan silag mahibaw-an nga mga techniques, mga methods
paghimo og mga proyekto o pag-implement og proyekto. Kani siya kay usa ni ka service nga gihatag sa Rafi para jud ma-empower sa mga kabatan-unan. So kung ganahan mo appeal og Young Minds Academy, tawag lang mo sa kani nga number 418-7234 local 112. Pwede ra inyong pangitaon ako si Jenny o bisitaha ang among Facebook www.facebook.com/YMAERS or you can just search for it, Young Minds Academy. So thank you kaayo sa mga naminaw unya. We hope you will join the Young Minds Academy Season 9. Miss Jen, salamat kayo ha sa imuhang pagtambong no nini ato ang programa unya. Thank Kinsa you, dato sir. mga YMA years no. So thank you kayo and congratulations ha. Next month graduate na mo. Yes. All right. Hopefully. Yehey. Ang UP June pa, sir. UP June pa. Yes. Alright, UP June. Dugay-dugay pa. Dugay-dugay pa. Okay. So, atong i-greet, no? Akong i-greet ang akong father-in-law si Papa Natoy sa iyahang birthday, no? Belated happy birthday gikan sa imuhang mga anak sad, no? Diri sa Lahog, no? Kang Remy usab nga namita ko karon og sa akong mga kaubanan sa buhat, no? Sa Rafi, Miss Jen, no? Kanilang tanan nga naminaw ug nagsunod sad kanunay ni nato ang programa ug sa atong mga suki kayo kaninyong tanan nga ana diha sa inyong tagsa kapanimalay. Di man ako ma-mention ang inyong name but kay bawo na mo, no, nga nining ang programa ha kamo man gid ko na nagsunod, no. So kaninyong tanan daghang kayong salamat. Manginaot mi nga padangat mi ninyo og mga kasayuran labi na gyud sa atong mga kabatan-unan, no, sa pag-encourage kaninyo nga muhimo og kanang maayo, no, alang sa inyong community. Kung naaman ka mo diha sa layo, di mo dinhi sa Cebu, makahimo sad mo sa inyong kaugalingon nga komunidad og kaayuhan, no, sa pag-apil-apil labi na gyud, no, kung magisgot ta og disaster management og uban pang mga kalihukan nga diin magamit mo, mapuslan mo ug naa mo ika-contribute alang sa inyong kalambuan sa komunidad. Mga higala, sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Miss Roxanne, og si Miss Roxanne, no? Si Miss Roxanne. Puli. Duha ka Roxanne. Ay, duha ka Roxanne, no? Og si Sir Chris nga nadia sa ato ang technical, og kang Ma'am Heidi Palapar tong program director, kang Ma'am Dumichua tong Chief Operating Officer sa Foundation. Sa kinising-kasing ako magpasalamat kaninyong tanan. Moingon na lang ko hangtod sa sunod semana sa samang tak na adlaw ug istasyon. Mayong buntag, mga bisita. Kahibaw ba mo nga si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang nag-aproba ni ato May 27, 2010 sa Republic Act No. 10121 o mas nailhan is sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, gihiusa among balaod sa Senate Bill No. 3086 ug House Bill No. 6985 ug mas gipaligon niini ang mga palisiya ug mga plano lakip na ang pagpatuman og mga kalihukan nga may kalabutan sa Disaster Risk Reduction and Management. Kini si Parto kay Roxanne nagkatuding mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Kung ikaw 12 hangtod 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership o citizenship development program alang sa mga kabatan-unan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro ug download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipadang ato sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haines Street, Cebu City, 6000. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAers. Ang pagpanawat sa mga aplikasyon kotong Marso 7 tuig 2015.